John chapter 17 verse 3. Juan 17:3. Sa King James English, King James Version ng ingon. And this is life eternal, that they might know thee, the only true God, and Jesus Christ, whom thou hast sent. Sa Bisaya, sa Cebuano, ingon diya, kung ang kinabuhing dayon, mao kini. Ang ilang pagpakaila kanimo, nga mao ang bugtong tinuod nga Dios, ug kang Hesukristo nga imong pinadala. Tuyo di ay sa Ginoo nga kita makaila sa matuod nga Dios. Unya mailhan nato kining pinadala sa Dios nga mao ang atong Ginoong Hesukristo. Dili niya tuyo nga di kita makaila sa matuod nga Dios. Ang tuyo niya mao nga makaila kita sa matuod nga Dios. Unsay benepisyo, unsay atong madawat kung doon na kita'y pagpakaila sa matuod nga Dios ug kang Ginoong Hesukristo nga mao ay ginganlan nga pinadala, kanang pinadala mangod anointed mga kaigsunan, dinihom ang Kristo. Ang benepisyo diha tungod kay makabaton kita kinabuhing dayon. Dunay plano ang Dios diha sa pagpakaila kaniya. Adto ta sa Old Testament nganong gipili sa Dios ang Israel. Gipili sa Dios ang Israel, mga kaigsuonan, aron mahimo silang iyang mga saksi. Isaiah chapter 43 verse 10. Isaiah 43:10. Mabasa nato di ana nga bahin sa kasulatan ang panghimatuod ngano nga gipili sa Ginoo ang Israel. Isaiah 43:10. Ingon pa diha, "Ye are my witnesses, saith the Lord, and my servant." Kamo mao ang akong mga saksi. Ingon ang Ginoo. O kamo akong mga sulugoon o mga ulipon, whom I have chosen, nga mao'y akong gipili. Sunod, that ye may know and believe me, aron kamo makaila o mutuo o musalig, and understand that I am He, o makasabot kamo nga ako mao siya. Before me there was no God formed, neither shall there be after me. Una kanako, walay laing Dios nga nahimo. Ni aduna pa ilain nga mosunod kanako. No? So akong sa formal nga hubad mga kaigsuonan diha sa Cebuano, giingon diha, kamo mao ang ako mga saksi. Nakasunod mo? Isaiah 43:10. Amen. Kinsa man giignan niya nga kamo ako mga saksi? Ang Israel. Amen. Ang nasod nga Israel as a nation. O niya nagsugod kini dito sa ilang amahan nga si Abraham ngadto sa kang Jacob nga mao'y ginganlan nga Israel ug hangtod nga nahimong nasod ang mga kaliwatan ni Jacob, nahimo ng nasod nga Israel kay nidaghan naman sila. Ang pagpaila sa Dios sa iyang kaugalingon nagsugod sa pagpaila niya kang Abraham ngadto sa pagpaila niya kang Jacob. Og nagpaila usab siya ngadto sa Israel ingon nga usa ka nasod nga iyang ipili. Kamo mao ang akong mga saksi. Kay gusto buot sa Dios nga himuon sila nga saksi niya. Unsa man ang buhat sa mga saksi? Ang buhat sa saksi mo ang pagbarog aron sa pagpanghimatuod, sa pagkamatuod sa usa ka butang. Unsa may ilang barugan o kamatud-an nga adunay usa ka Dios og matuod, bugtong matuod nga Dios. Og kana walay lain ang Dios lang sa Israel. Kaya ang ubang mga Diyos lamang. Ang mga Diyos sa ubang mga nason, ubang mga katawhan, mga Diyos lamang. Apan ang Diyos sa Israel, may bugtong buhi ug matuod nga Diyos. Sa unsaon nila pagpanghimatuod? Niana. Tungod kay nasinati diha sa ilang, na-demonstrate diha sa ilang pagkanasod. Sukad paggula nila sa Ehipto, na-demonstrate na nadayag ang pagka-Diyos sa ilang Diyos. Tungod kay sa gamhanang mga kamot sa Dios, gipagula sila sa Ehipto. Gihampak sa Dios ang Ehipto sa dagko nga mga hampak. Hangtod na nga nakagula na sila sa Ehipto, gibukod sila ni Paraon uban sa iyang mga kasundaluhan ug sa iyang mga chariot. Apan giluwas gihapon sila sa Ginoo ang Dios. Nga diha sa dapit nga wa na sila kaagian kay ilang kaaway na silang luyo ug nagatubang sila sa dagat nga gitawag nga dagat nga Red Sea or Mapula, mga kaigsunan.
apan kadto gipikas sa Dios, gibuhatan og dalan aron lang sila makalatas o makatabok sa pikas nga dapli o sila maluwas gikan sa ilang kaaway. Ilhan nila ang ilang Dios pinaagi sa iyang mga buhat. Ang Dios magpaila ngadto sa iyang katawhan nga gipili. Ang iyang paagi sa pagpaila dili sa sulti lamang, dili lamang sa mga litra sa mga pulong nga nasulat. Magpaila siya dito sa iyang katawhan, dili sa pulong lamang kundi magpaila siya pinaagi sa iyang mga buhat. Ngano? Tungod kay ang iyang katawhan gihimo niya nga iyang mga saksi. Usa ni anak si Abraham, si Isaac, si Jacob nga mo'y nahimong nasod sa Israel. Kaya ang iyang ngalan ni Jacob giusab man ngadto sa Israel nga ngalan. Unya mao na kanang iyang kaliwatan karon ang nasod sa Israel sa pagdaghanan nila. Nga adunay 12 ka tribo ang Israel, kay 12 man ang anak ni Jacob. Maiso. Madto pa diha. Miingon si Jehovah, kamo mao ang ako mga saksi. Unsaon man nila pagkahimong saksi kung wala sila makasaksi? Di ba? Unsaon man nila pagkasaksi kung wala sila makasaksi? Gihimo sila nga saksi sa Ginoo kay nasaksihan nila. Amen. Ang mga buhat sa Ginoo nga ilang Dios. Makapanghimatuod sila sa ilang mahitungod sa ilang Dios kay nasaksihan nila gini, nasinati nila gini. Sunod, kung mato pa niya ang akong alagad nga akong napili. Saksi sila, alagad pagyod nga dipili sa Ginoo. Sunod, aron kamo makaila o managtuo ka nako. Muning purpose sa Dios. Aron sila makaila kaniya og mutuo kaniya. So dili ingon nga basta na lang gipatuo sila sa Dios nga wala sila makaila sa Dios nga ilang gituhan, nga ilang pagatuhan. Makaila din sila o nailahan nila kini tungod kay nasaksihan nila ang mga buhat sa ilang Dios. Tingali makasabot naman mo anak. Ang paghatag sa Dios sa ila sa mga kadaugan batok sa ilang kaaway. Ang pagluwas sa ila sa Dios gikan sa Ehipto. Amen. Di ba? Kadaghan kay gibuhat sa Dios diya sa ila. O katong gibasa nato ganina nga si Sarah o si Abraham nga tigulang na ganina unta makaanak sa natural nga paagi pero gihatagan gyapon sa Dios o gana. Amen. Saksi sila sa ilang Dios. Saksi sila sa buhat sa ilang Dios, magkapanghimatuod silang ilang Dios matuod. Mao kana nga ang Dios nga ilang gialagad gitawag nga Dios ni Abraham, Dios ni Isaac, Dios ni Jacob. Mao kini ang matuod nga Dios. Busa kita usab karon ang atong gituohan nga Dios ug atong gialagad ug gisimba nga Dios, gitawag usab nga Dios ni Abraham, Dios ni Isaac ug Dios ni Jacob. Ug dili dapat ang atong pagpakaila sa iya sa sulti lamang kundi kinahanglan usab kita nga ingon nga sila nakaila sa ilang Dios, makaila usab kita sa Dios nga atong gialagad. Busa ang Dios magpaila ka nato pinaagi sa iyang buhat. Dili ta ingon nga nabasa na ko dinhi. Mao ni nailhan ako ang Dios kay nabasa ko dinhi. Nabasa nimo, tanan makabasa. Nakaila na ba? Dili. Diha sa pagpakaila sa iya, makabaton kita lalo nga relasyon. O kana, mao ang pagkanibilog sa atong pagtuo kaniya. Nganong haguka ang pagtuo nato diya kaniya usa, wala kita makaila sa atong gituuhan. Pero kung nailhan nato ang atong gituuhan, makabaton kita kahadlok, makabaton kita pagtahon, makabaton kita pagsalig, makabaton kita paglaom, pinaagi kaniya. Doon kay nakaila ngayon kita kaniya o ang atong pagpakaila kaniya dili lamang sa atong pagpakabasa, dili lamang sa atong pagpakadumog sa pulong kundi nasinati nato siya pinaagi sa bukat niya. Gusto mato pa niya dinhi aron kamo makaila. Gusto niya makaila kaniya niya mga pinili nga mga alagad, mga saksi. Kung mato pa dinhi makaila o unsa pa managtuo ka na. Sunod, dili lamang makaila o magtuo kundi o makasabot nga ako mao siya. Importante kayo ni. Kay nagtudlo kini nga kanang ilang nasinati o kinsa may ilang masinati sa umalabot, walay lain. Mao na kanang ako mao siya. Walay lain nga Dios. Busa mga kaigsuonan, moari ta sa New Testament mao gihapon ang gusto sa Dios nga kinahanglan makaila kita og mutuo kaniya. Diya sa John chapter 8 verse 24,
Ingon pa sa atong Ginoong Hesus, Juan 8:24, I said therefore unto you that ye shall die in your sins if you believe not that I am He. Ye shall die in your sins. Giigna niya ang mga Hudyo, mga kaigsuunan, kaya ang mga Hudyo sa panahon ni Jesus, sa diyang ni anak, si Jesus, nagpakatao ang Diyos. Si Jesus, nakita nila. Dabi kay di man sila mutuo, di man nila i-recognize nga kanto siya, Dios, Emmanuel. Dios nga nakig-uban sa mga tao. Jesus is Emmanuel, matod pa sa kasulatan, God with us. Dios nga mipuyo uban sa iyang katawhan. Dios nga miuban sa nga nitungha taliwala sa iyang katawhan. Emmanuel siya. Di man nila tuuhan nga Emmanuel si Jesus. Kaya pagtanaw, plain lang nga tao ro siya. Tao ka, wala ka pa manggaling magkurinta. Kung imo nang basahon ang John chapter 8, imo pa na, wala ka pa gani pagkurinta, nakaila ka nakakita ka na kang Abraham nga among amahan. Niingon pa ni Jesus, wala pa si Abraham, ako na anak. John 8:24. Niyon pa diya, busa giignan ko kamo, mga matay kamo diha sa inyong mga sala, kay mga matay maging kamo diha sa inyong mga sala, gawas kun motuo kamo nga ako mao siya. Kay wala may laing makaluwa sa ilang mga kalagila gikan sa sala, wala laing mahimong Kristo manunubos kun dili kadto rang Dios nga nagluwas kanila sa karaang panahon. Kadtong Dios nga nagluwas kanila sa karaang panahon, mao sa gihapon ang Dios nga moluwas kanila karon adtong panahon na gikan sa ilang mga sala. O kadto nakita nila o nailhan nila dapat ang ilang Dios diha sa pagkatao ni Ginoong Jesucristo. Pero di man nila madawat kay tao ka man, dili man ka Dios. Pero ingon pa ni Ginoong Hesus, mga matay gid kamo sa inyong mga sala. Giignan ko kamo nga mga matay kamo sa inyong mga sala, kay mga matay gid kamo dili kamo mutuo nga ako mao siya. Pero din hisab Isaiah 43 versikulo 10, ingon pa niya nga, gihimo ko kamo mga saksi, gipili ko kamo aron ako mahimong alagad, aron kamo makaila og managtuo kanako ug makasabot nga ako mao siya. Tungod kay sa matag karon ug niya ang Dios magapamuhat aron sa pagluwas sa iyang katawhan o kinahanglan ang tao makasabot ug makaila nga kana mao siya. Ang Dios nga sa kagahapon nagluwas kanila sa lahi nga paagi ug ang Dios nga sa karon ug ang Dios nga sa umalabon nga moluwas kanila mao ra nga Dios. Busa ang paghimatuod sa mga apostolis kini sa New Testament may tungod kang Jesus, nag-ingon si Apostol Pablo sa iyang panghimatuod diya sa Colosas kapitulo 2 versikulo 9, kay diha kaniya nagapuyo sa pagkalawas ang bugos kinatibuk-an pagka Dios. Diha sa pagkalawas sa pagkatao ni Ginoong Hesus nagapuyo ang kinatibuk-an pagka Dios. Pero ang mga tao nga dili makasabot o dili makaila, dili mo ila nga kadto mao siya ang Dios. Kay ilang makita tao ra, dili nila makita kadtong naa sa iyang sulod nga mao ang Dios nga nagpuyo diha sa pagkalawas. Ang kinatibukan pagka Dios nagapuyo diha sa pagkalawas sa atong Ginoong Jesucristo diha sa iyang pagkatao. Busa atong pagsimba sa atong Ginoong Jesucristo dili kawam. Kay nakaila kita kaniya nga mao ang bugtong matuod nga Dios nga mao ang muluwas. Siya ang Dios nga kanhi miluwas sa Israel, mipili sa Israel aron ang Israel mahimong iyang mga saksi, mahimong iyang sulugoon, mahimong iyang alagad aron motuo og makaila kaniya og makasabot kaniya. Karon sa New Testament, mga kaigsuonan, siya mao ang Dios nga kanhi niluwas, gitawag, nipili sa Israel. Og karon siya ang Dios nga nagpaila nga muluwas sa tibuok katawhan sa tibuok kalibutan. Pinaagi sa iyang lugok nga iyang giula aron ang tanan nga mosalig kaniya dili malaglag kun dili makabaton sa kinabuhing walay katapusan. Ngano tungod kay diha kaniya nagapuyo ang kinatibuk-an pagka Dios sa lawas diha sa atong Ginoong Jesucristo. Ang mga apostoles gipili usab sila sa Dios aron mahimong saksi. Gipili usab sila sa Dios aron mahimong mga alagad. Unsay gibuhat sa Dios? Nagpaila siya ngadto kanila. Sama sa iyang gibuhat nga nagpaila siya kang Abraham, nagpaila siya kang Isaac, nagpaila siya kang Jacob, nagpaila siya sa Israel. Nagpaila usab siya dito sa mga apostoles. Lucas kapitulo 24 bersikulo 44 hangtod sa 48 sa mga bersikulo. Ug unya miingon siya kanila,
Kinsa iyang itnan, iyang mga apostolis ni. Kaya nagpakita man siya sa iyang apostolis ani tapos siya nabanhaw. Mato pa niya. Kini unsa iyang giingon, mato pa niya. Kini mao ang akong mga pulong nga gisulti ko na kaninyo kaniadto kauban sa kauban pa ako nin kaninyo. Nga kinahanglan gayud matuman ang tanang nahisulat mahitungod kanako diha sa kasubuan ni Moises og sa mga propeta og sa mga salmo. Ug mato pa niya og iyang gibuksan ang ilang mga salabutan aron makatukid sila sa mga kasulatan ug miingon kanila. Sa ingon ini nahisulat nga ang Kristo kinahanglan gayud magaantos ug sa ikatulo ka adlaw mabanhaw siya gikan sa mga patay. O nga sa iyang ngalan ang paghinulsol ug ang pagpasaylo sa mga sala kinahanglan igawali ngadto sa tanang kanasuran sugod sa Jerusalem. Kamo mao ang akong mga saksi niining mga butangan. Gihimo sila mga saksi, gipili sila sa Ginoo aron mahimong alagad, gipili sila aron mahimong saksi, pero dili sila saksi nga wa makasaksi kundi mga saksi sila nga nakasaksi sa buhat sa Dios. Nakakita sila nga gibanhaw sa Ginoo ang mga patay. Nakakita sila mismo nga ang mga bakol nakalagaw. Nakakita sila nga ang buta nakakita. Diayo ang mga buta. Nakakita sila, witness sila nga gibuhat ni Ginoong Hesus nga ang mga gipangyawaan, gipanghatagan sa Ginoo og kagawasan gikan sa maong pagka demon possess. Di ba gipangabog niya ang mga espiritu sa yawa. Di ba? Nakakita sila o nakasaksi sila nga gimanduan sa Ginoo ang hangin o ang balon. Namuhulog. Di ba? Nakakita sila nga ang Ginoo mismo nilakaw ibabaw sa tubig. Daghan ang ilang nakita o sila nakakita nga ang Ginoong Hesus namatay apan nakakita usab sila nga sa ikatulo ka adlaw nabanhaw ang Ginoo gikan sa mga patay. Amen. O nakakita sila nga ang Ginoo human mabanhaw mikayab ngadto sa langit. O wala na makita kay gibalik na dito sa iyang trono sa langit. Saksi sila nga nakakita, nakasinati, makapangimatuod. Busa ang Dios nagpaila ngadto sa iyang mga tinawag nga alagad, sa iyang mga pinili nga mga saksi aron makapanghimatuod sila dili sa sulti lamang kundi tinuod nga pagpanghimatuod tungod kay nakaila gayud kaniya pinaagi sa iyang mga buhat. Nakasinati kaniya pinagi siya mabuhat. Busa mo ka nang hinungdan na kita nakasinati og mga milagro. Mo ka nang hinungdan na kita nakasinati sa ngalan na Ginoong Hesus, gigamit ang iyang pangalan, nagampo kita, nangamuyo kita, mga kahibulungan mga buhat nakita na to. Tungod kay Ginoo nagpaila ka na to. Kay pinaagi sa pagpakaila kaniya makabaton kita kinabuhi na yun. Kaya ang atong pagsalig kaniya mahimong mang maligon. O pinaagi sa pagsalig kaniya, doon na kita kinabuhi na yun. Juan 3:16. Pero dili kay masalig lang kita kaniya nga haguka nga pagsalig, sulti lang, pero wala kita makaila kaniya. Nakaila kita, kay nasinati ta siya, pinaagi sa iyong mga buhat. Busa ang panghimatuod mga kaigsuonan sa mga apostoles, isa pa nga panghimatuod, unang Juan, kapitulo 1, versikulo 5. Ang gipahibalo nga among nadungog gikan kaniya og karon, among ginamantala kaninyo mao kini nga ang Dios kahayag ug diha kaniya wala gayoy kangitngit. So wala ni sila magbakap. Di ba? Ang mga apostolis wala ni sila maglimbong, wala ni sila magbakap. Kaya kanang bakap iya manas kangitngit. Dili sila pwede magbuhat-buhat og istorya. Nakasaksi gayon ang mga apostolis. Mahitungod sa ilang gipanghimatod-an na ilhan na sinati nila siya. I-atras nato ang atong pagbasa gikan sa verse 1 sa maurang chapter sa 1 John. Kadto nga diha nasukad pa sa sinugdan nga among nadungog nga among nakita pinaagi sa among kaugalingong mga mata. Among nasudong og nahikap pinaagi sa among mga kamot mahitungod sa pulong nga nagahatag og kinabuhi. Ang pulong nga nagahatag og kinabuhi ila mismo nakita ang ilang mga mata, ilang nahikap. Pinaagi sa ilang mga kamot. Nagpasabot lang na nga kadto dili na kay pulong kundi nahimong tao. Mao kana si Ginoong Hesus. Verse 2. Og ang kinabuhi gikapadayag og kami nakakita niini og magapanghimatuod niini og magamantala kaninyo sa maong dayong kinabuhi nga diha kauban sa amahan og nagipadayag kanamo. Kadto among nakita og nadungog among ginamantala usab kaninyo aron kamo usab makabaton sa pakigambitay uban kanamo. Kun unsa daw ang ilang nakita o unsa ang ilang nadungog nga mao ra sa gihapon ang ilang nahikap,
ilang gimantala ngadtos mga tao aron makabaton ang mga tao sa pakikambitay diha kanila. Kung unsa ilang nasaksihan, masaksihan sab sa mga tao. Kung unsa ilang nailhan, mailhan sab sa mga tao. O kung unsa ilang nabatunan nga paglao may tungod sa kinabuhing dayon, maangkon sa mga tao. Padayon ta. Aron usab makabaton kamo og pakikambitay uban kanamo ug ang atong pakikambitay maoy pakikambitay uban sa Amahan ug sa iyang anak nga si Kristo. Og kami nagasulat niini kaninyo aron mamahimpit ang among kalipay. Busa kita sad karon wala ta pasagdi sa Ginoo. Giumol kita niya nga makaila kita kaniya. Tungod kay importante nga makaila kita kaniya kay ang pagpakaila kaniya sa butong matuod nga Dios ug ang Kristo nga iyang ipadala naa diha ang atong kinabuhing dayon. So gikan sa Old Testament nagpaila ang Dios ngadto sa gihimo niya saksi. Di ba kita gipaila gyapon niya kita tinagi si mabuhat. Kay si Abraham bitaw, nailhan niya ang Dios, progressive man. Gikan sa pagtawag sa iya, gikan sa yuta nila sa Ur, sa mga Kaldiahanon, gipagawa siya, nagbiyahe siya, padulong sa yuta ng isaan ng Kanaan. Daghan kaayo ang mga punto nga nagpadayag ang Dios sa iya. Di ba? Nagpakita ang Dios sa iya sa mga paagi nga mailhan niya ang Dios. Lakip na katong nabasa ta kanina sa verse 18. Kunya si Jacob sa diyang nagpaila ang Dios kaniya. Kadto naghigda siya nga nag-unlan siya sa bato. Isa to. Kunya dito dayon na lumpa si Juan na naghimo kubinan si Jacob nga kung imo kong panalaginan ihatag nimo ang tanan kanako. Pagkaon bisti ug sa padina ihatag ko kanimo ang tanan ikapulo. Na naghimo kubinan busa kadto si Jacob naghatag si ikapulo, kubinan to niya diha sa Ginoo. Siya mismo ang nag-ingon adto nga ihatag nako sa imulon kung imong ihatag sa ako ang tanan. Kaya human ang Ginoo nagpakita sa iyong pagpadayag dito sa diyang natulog. Sa di mo makaingon nga atong mahatag karon pinunsanay, ang atong hatag karon pinagi pagtuo. Mahatag ka karon kay napugos ka nili na magpulo sa Ginoo. Pakita tao na lang na makahatag pero ikaw mismo ay ka mahibalo ug sa magkay kapuslanan sa imong paghatag. Basta na lang. Bali kita gusto sa Ginoo makaila kita. Paligpo ng inyong pagtuo nga dili pasagdan sa Dios kano nga magsige ra tagbasa ani Biblia, magsige ra taglantugi kung kinsay maayo ani Biblia kasabot niya maugi tinuod nga kaila sa Ginoo, maugi tinuod nga nakaila sa Dios, pero nakaila sa tawhanon lamang sa alam ug kapasidad. Dili ang Dios mismo ang magbuhat og paagi makaila ka sa iya, siya ang magpaila sa imo. Dili ka makaila sa iya kundi siya magpaila sa imo bisan unsaon nimo. Kay gusto sa Ginoo nga ang tao walay ikapasigar mo gawa sa Ginoo. Magpasalamat siya at tubangan sa Dios. Ginoo, salamat kay imo kong gitabangan nagpaila ka sa ako. Dili ka makaingon nakaila ko sa Ginoo kay grabe akong pagtuon, grabe ako kay balo, grabe akong kaalam. Dili ka makailana. Kay ang tinuod nga nakaila sa Dios, nakasabot, nakasaksi. Hallelujah. Isaiah 43:12. Ako nagapahayag o ako nagaluwas. Ingon pa niya. Dapat masabtan na sa tao. I have declared and have saved. Ingon pa niya. Ako nagapahayag o ako nakapakita. Mado pa niya. And I have showed. Ipakita daw niya ang kinahanglan makitaan sa mga tao. Ipadayag sa tao ang ipadayag. Nagluwas siya. Padayon ta, ingon pa nina, og walay dumuluong nga Dios sa taliwala nga nakapakita. Og walay dumuluong nga Dios sa taliwala kaninyo tungod niini kamo mao ang akong mga saksi. Pero kung doon na kapailain nga Dios, di ka gid mahimong saksi sa Ginoo nga Dios. Kay doon na ka pamailain nga Sang Pito. Ingon pa niya dinhi, walay lain, ako ra. Mao si Jehovah, ako mao ang Dios. Pero kani siya mao ni si Jesus sa New Testament. Isaiah 44 versikulo 8. Iignan niya niyang katawan. Ayaw kamo kahadlok ni malisan kamo. Wala ba nako ikapahayag kanimo sa karaan o gipakita kini? O kamo mao akong mga saksi? Aduna bay usa ka Dios gawas kanako? Oo, walay laing bato. Ako wala makaila og usa. Muna nga Jesus Christ is the same yesterday, today, and forever. Asa na? Hebrews 13:8. Kakahapon karon og sa walay katapusan.
Siya'y atong sakpiton, kana bitaw imposible na, kana bitaw lisod, wala na kasumbaran, kana wala na tayo solusyon, di ata sa iya. Pero, hinumduman nato nga kinahanglan magbaton tag pag kami nagdugon sa Ginoo. Willing tang mag-usab, willing tang mag-inulsol kung doon na tayo makasalanan. Hallelujah. Amen. Kay di pod mamati ang Ginoo sa ato kung dili ta mo-surrender sa iya. Katapusan nga atong verse, kinahanglan kita mo-surrender sa Ginoo, mo-submit gyud sa iya mga kaigsuonan. 1 Peter chapter 5, ang Pedro kapitulo 5, versikulo 6 hangtod sa 10. Busa ipahiubos ninyo ang inyong kaugalingon ilalom sa gamahanan kamot sa Dios, aron kamo iyang igatuboy unya sa gitagal nga panahon. Ipahiubos na nato itong kaugalingon. Submit na to. Ipasakop na to. Mao na nga kung mosampita sa iya, dili ta mosampit sa iya nga kita'y magbuot sa itong kaugalingon. Ipasakop na to. Huwag siya magatuboy ka nato sa ngayong panahon. Verse 7, itugyan ngadto kaniya ang inyong tanang kabalaka kay siya may kahangawa man alang kaninyo. Magmalinawon kamo sa una-una ug managtukaw kamo ang inyong kaaway nga mao ang yawa nagalibot-libot sama sa leon nga nagagulog nga nagapangitag iyang matukog. Inana ang yawa. Pagitaan niya chance maluya ta. Para matukog ta niya ang atong pagtuo. Verse 9, kaniya kinahanglan managpanungkol kamo nga malig-on sa inyong pagtuo. Sa akong pagsukol, pinaagi sa kalig-on sa pagtuo. Sa nahimulaan ninyo nga sa samang nga ang samang mga pag-antos kinahanglan gayon masinati ninyong tanan nga masig kaigsuon nga anias kalibutan. Doon na rin mga kinahanglan din nato masinati mga gantoson. O tapos kamo makaantos sa makadiyot ang Dios tanang grasya nga nagatawag kaninyo ngadto sa iyang dayong himaya diha kang Kristo mao gayon ang mamunay sa pag-ayo, paglig-on o pagbaskog kaninyo. Ang paggahom iya hangtod sa paturan. Siya gyud ang mamunay pag-ayo, paglig-on, pagbaskog kaninyo. Basta ipasakop lang nato ng pagsanon natong kaugalingon sa iya. Di ka ba malipay? Nahimuon ka sa Dios nga iyang saksi? Kung saan nimo pagka imong saksi kay iya kang ipasinati sa iyang mga buhat. Tanan man kita nakasinati sa mga buhat sa Ginoo. Pero wala day kana niya tuguti nga moagi ka lang og pag-antos, moagi ka lang kalisod, aron lang ka mag-antos. God never moves without purpose or plan in trying and molding a man. His servant and molding a man. Dili ang Dios mulihok sa wala lay katuyuan, diha sa pagsulay kung sa pag-umol sa iyang mga alagad ug sa iyang katawan. Amen. Pusa kung doon naman tayo mga kasakitan nga na sinati alam to son krisdadan to kanto tanan mga kakuyaw. Kanto tanan aron makita diya sa atong ginabuhi ang gahom sa Dios. Amen. Ang buhat sa Dios ug makaila kita kaniya. Nga atong gialaga. Busa salamat kaniya ni ining tanan sa atong pagtuod karon, atong kalipay nga dinhi ako makapangimatuod magaingon nga kining Dios nga atong gialagan nga nailhan nato sa ngalan ni Hesus Kristo nagpaila siya kanato. Amen. Pinaagi sa iyang mga buhat. O wala kita masayop sa pagsimba sa atong amahan nga atong Dios, pinaagi sa ngalan sa atong Ginoong Hesus. Amen. Kay ang tinuod o bugtong matuod nga Dios anaa na ila nato diha nagapuyo sa pagkalawas diha sa pagkatawo sa atong Ginoong Kristo. Amen. Ang iyang lawas mo ang templo sa Dios nga mga atong amahan nga langit no. Busa atong pagsimba, pagsangpit, pag-alagad, pagdahil sa ngalan sa atong Ginoong Kristo. Ato kining gibuhat alang sa himaya dungog sa atong langit ng amahan nga mga bugtong matuod nga Dios nga atong maluluwas. O kung kita mo to kaniya, doon na kita ginawin dahil kaingon pa niya, ang dili mo to kaniya mga matay diha sa ilang mga sala. Kinahanglan mo to o kita nga siya, mao siya. Amen. Sige ng Isos, mao kadto siya. Ang Dios nga sa karaan, mao sa gihapon sa karon. O sa walay katapusan, He is the same yesterday and forever. Yesterday, today, and forever. Hallelujah. Diyan natataman mag-igsunayan. Salamat.